The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Placeholder. Alauna 17 sa atong oras. Mostamos, mi amigos, mi amigas. It's nice to be back. Pebrero 5 karon, Miyerkules. I miss you. I miss you, guys. Sa tanan ng mga nag-PM sa ako ang Tita B, kung sa mga mabali, kay ama. Oh, I'm back. Sa English pa, akong likod. I'm back. 0995-335-2093. Kumusta ang atong mga kinabuhi diha? Nawala ko mga duha ka semana. Kumusta man yung love life? Nawala po. Dool ng Valentine's Day, dool na, ha? Hapon na lang sa tong beauty, ani. Gitagad na ba mo sa crush? Nagpis na ba mo sa imong uyab o nagbulag na hinuon? Old sama niyo, ay! Mayong pagpaminos na lang mga, kung asa mo gibutang ni Lord, asa mo naminaw karon mayong hapon. Pag-uban-uban sa tanto na stress para sa Tita B Show. Paborito mo rin is mga kuwan? Sa mga taga Jerry's Grill diya sa may Centrio Mall. Mall? Hello, diya sa mga staff sa Jerry's Grill sa Centrio Mall. Nag-wonder ko ng Jerry's Grill. Ang tagiya ba na si Jerry? Tanan mo sulod sa stasyon, pistola. Pistola. Tapos i-check na yung kung nabay textmate mo. Gawas man na. Pagana, pak! Na ay textmate. Normal ang temperature. Pero na'y kabit. Alam na, 19! Sogdan na tong seremonya sa may gala. Pero itira sana ko ng commercial, ha? Kung magtira sa commercial, kamo na din ang tirahon. Ate! 0995-335-2093. Hinumdumi before manawag. Basi nakalimot lang mo, no? I-remind lang tamo, no? Na kailangan sa ninyo i-text inyong problema before manawag. Ha? Para nita malangay mga gala. Tita Bis, tambagi ko sa akong problema, Bi. Kanang na ako'y kalibin. Mangulata siya na ako niya. Dili siya magsugot nga magbulag. Wow. Kulataon pa ka, tapos di niya gisa bulagon. Siyempre, di siya gusto magbulag para kulataon pa ka nagmaayo. Tapos nakasibat mi, tapos iya daw ming ipabarang kay dili daw Japon mi ba yun. Unsay buhaton. Mangita po kagkuan. Magbinarangay mo duha. Charot yan nga check ang. Sige daw lang tawag daw lang unsay pasabot niya na lang Ang wala naka-text, di pwede manawag. Salamat itabi na jud ka kapoy na kay si Pamino sa replay. Wow. Sa ilua guguguan. Pira lagi ko makabakasyon ba? Hello. Kensa ni? Hindi ni Tita B. Pila edad ni mo lang ga? Mag-21 pa karong 14. Ang imong uyab na sila relatives na mambarangay? Sinutas ako agad last month.
Nga barangon daw kaniya. Iya daw may ipatambalan sa mambarangay kay Wow. Juan daw. Di daw may maiya. Tapos nituosag ka. Mugan yun sa ibuhaton. Kay inuhod pa. Ina mo talab diri sa syudad. Tagaasa din na sa langga. Nagamaramag titabi. Tingnan mo na, anong nag-uyab mo ni sa una, ang inyong relasyon, hapsay pa. Oo, titabi. Sa sugod pa yun, hapsay pa inyong relasyon, nagminahalay. Titabi. Asa man mo nag-ilaan niya? Natira sa Mastalay. So, okay naman ang iyang pag-approach sa imo ha? O basing gigayuma ra pug ato nga time? At first, gusto man din ako siya, pero... Kay, anong ganaan man ka sa iya atong permiro? Buton siya, then namagod ko'y anak isa sa ako ang una. Ay, NBI day ka? Lili, titabi sa akong isa ka, sa Oda Kalibin. NBI galing, naibata isa. So, member day ka sa NBI, naibata isa. So, karon kibali ni salo sa imuha, nagbuutan siya, sumula na fall ka, tama ba? Oo. Mga pila ka days, weeks, or months na nanguyab nimo, haya ka ni Bika. Ay, sugot. Month na titabi. Kasi yung ibuhat sa usakaman ka nang nanguyab gisa sa imuha, nakita nimo nga sinsirog yun. Kanang gusto siya makaman sa bata. Wow. Sama sa yung ipakita di ay nga nakayon magkangusto siya magpaamahan, nagpa-breastfeed siya. Sa may yung gibuhat na, gusto yung gibuhat na nakayon magyug ka nga, hala, oy, tinuod yun niyo, oy. Nagkuhan sa ako, yahaming tabangan sa among kinahanglan kadadlaw kay... Ay, kuan, financial support. Financial support. Then nagpakita po siya kuan niya lihok nga butan yun siya as in walay bisyo nga ipakita sa mga Ate. pagbanda yun mapila so, motong pila mo na fall yun dahil kasaya kay buutan man, walay problema. Walay problema sa pag-uyab na mo. Pagsugot ni mo sa iya, pila ka din, saya ka ni Bika. Ha? Mga 3 days lang. 1 week. 1 week. Oy! Ayaw po mo dala, may mo dala. Sakto na po dito. Oy! Samot ka in love. Lagi gipaganahan ayo. So pila kasi mana na dayon aya ni gawas ang iyang pagkasalbahis. Titabi murag 5 months or 4 anak. Anong nagkalit man? Basi ikaw po ba sinakid daghan ka text meet laki? Dili po titabi ka na sa... Gato sa may pinakasugod niyang gigrabe yun nga kalagod yun sa imuha. Unsa may mo nabuhat? Be honest. Angon sa titabi? Kano sa siya gid katong pinakauna nga nasuko gid siya nga nadapatan ka ana. Katong pag istorya niya sa akong bata nga iya kong giignan nga ay giignan niya ang bata nga kuan daw buang ko nga nilaban ko nga. So gibuhat siya mong gikuha sa imong bata nag-inom og kanal? Unsa may ano nakimo sa nga buang? Kalit ra sa gingon nga nabuang naman siguro na imong anak oy ingon ko nga normal naman na kay bata man jud na magmanya magid na magsinipat man jud na din siya nga nagluto man sa ato siya nga pagilom niya sabihan kay sabaw ron. Ala ako nag-expect nga ni sabya gid siya sa kuan ang kabanggay. Sa gisabyagan jud ka og sabaw? Basi kulag subak. Basi kulag subak. Aw di ay ha sabak kay kanimo ba ni mo kulag subak diri roan. Ngayon gani sila dapat daw kuno kung inana na ipa-priso na lagi daw na ako. So napasok ka lang ga? Sabaw man ka na. Napasok ka. Oo, binukal gid siya. As in gid, binukal gid siya. Bago gid siya binukal. Basi di, sulti ko sa tinood. Nag-away siguro mo na to gamay. Tanapuno lang dayon ang napahimungtan na bata. Nabi usay nga na, nga lahi ang kalagot, ang napahimungtan ang lahi nga butang. Muna imong bata mo yung napahimungtan kay basi nang hangga sa imo, wa ka mo sugot.
Unsa man gyud sulti ko sa tinuod yun. Na ba siya gisilosan ato nga time? Anong lagot na ba siya daan? Wala po, Tita B. Huwag kayo may numduman. Ayaw na siya nagselos niya. Nag-start na siya trabaho sa CQ. Nag-security guard siya? So kato, pakita mo atong sabligang ka, ana. Pag humawa na dayon, okay na. Naapat sorry. Kanang mahubog siya. Kasi lang, so kato lagi nga insidente, first time to, so nag-pace na mo, okay na, nangaisag pasaylo. Naisag pasaylo. So, imo na lang sige na lang, yes na lang. Tapos sugod din nato, nagsigi na dayon? Kuan, nasundan pa dayon nga iya kong nadapatan. Murag nasigihan na, sige na siya kuan inom. Basi sige ka katong tindahan nga na namantira? Basi siksi kay kamo adto ba nga, so man taong ka mo palit og suka nga gabrara man ka? Dili po din nga na. Silosan po kaysa. Agay mo lagi nang giingon. May bastos. O siya kasagara ang silosan. Sulti na lang ko sa tinuod. Kanang kuan mo ko Tita B, kanang attract dagan ka attract sa pangalaki sa tinuod lang. Tanawa lagi ka. Tapos pagpalit ni mong suka, namantira ka. Ano? Ang galing mo! Shorts. Pero kitang igot-igot. Wala po. God, kanang amot sa iya, mga siluso, magod kay siya po. Tapos, guwapa bayaan, lagi na basta guwapa. Ang bana siloso. dignan gina ko siya, disidido ba siya sa kuha? Disidido po daw kuno siya. Tingala na lang po rin kung mga pila ka months, nikalit na siya ginana. Sige bali na itabo na gidayo nga ang dating burag lami pa nga kinabuhi tungod sa mga sigselo sige na nag-away sige nagbugno. Pait na din kayo Tita B. Muna naka-decide ka nga bulagan na lang yun siya. Tita B. Diyan sa mo pagsulti nga magipagbulag ka o nihawa lang ka diretso. Nihawa lang ko diretso kay May bastos. every time agad mag-away me na shy words nga layas dadto so nanghipos ko. Iyapod kong pugngan. Kaya di na po siya ka na nga mulayas ka. Ay, mau ba? Then, Tapos man, pag iya kang pug nga di ka mulayan, mga isag pasaylo, ana ba yung style na pug? Di na lagi ko promise, ana mo, ana ba siya? O di... siya, maginana siya sa kuha, mga isag pasaylo. Sorry, okay. Promise na ako, ano? Ikaw po, giganahan po rin ka. Kamulog pa ka ng pamuyog, kapanguot, di po. Ang galing mo! Nalakuot. Oy! Kalami nga puyok, may gala. Kamulog puyok, manguot. Sa mo nang pagkuot, musulirap ang mata, peace na po. Tama ba? Surrender. Ayan. Pero, nganong nakaingon na magyug ka nga, murag di na gyud ni Mayo, murag stop. Kung sa day ang last niyang gibuan na nakaingon kag di na gyud ni. This has to stop, ana. Kanang mahubog na gid siya, balik-balik pa niyang batasan. Pero napulaan na gid ko ato. Napulaan ka kay di wa na gini mo makayang kinaiya o naibag-o nga nag-text ato ra man ni wa may lay na minaw. Kuan, wala man Tita B. Kanang napulaan na gid ko sa iyang batasan. So ang naitabo wala ka na nang hinisibat ka sa inyong balay. Nisibat Kisa mo ko. to gipuy-an inyong girintahan o kamo lang? Yang kuan, family. Tapos nisibat ka o sa style ka ng burag kanag yung pinasibat yun na ka ng burag piniriso ana. Nisibat gid ko pero nakabalo po to yung parents na mula. Ano sa mga ni sibat kadlawon o gabi? Buntag na Tita B. Asa man siya to? Okay. Pag duty na niya, sibat na ka. So, yun siya ni pagkabalo. So later na siya nakabalo nga nilayas ka. Pag abot niya gikan siyang trabaho. Tapos gitawagan din kaniya. Kuan, akong gi-off akong phone. Okay. Para di siya manawag sa kuha. Sa akong mga relatives, dito siya nanawag. Okay. Siya tabang, ano daw ko nung nilakaw ko, ana. Ipasabot mo na akong mga igsuon, akong papa.
kuan, yang gipang tawagan, ipasabot na ko sila anong nilakaw ko. Isabot raman pud sila. Dapat lang kay sila ba imong mga igsuon, dapat makasabot sila sa imo ha. Wala man sila kabalo nga inana yang ginabuhat sa kuan. Ya kula tao, okay. Tapos karon so ang ending din na ni karon nakaistorya gyud mo last o wa na nakaistorya mo. Naka-storya mi nanawag siya sa kuha kay nakakuha siya number bago na ako. Lah, gisin niyo pagkuha. Nako number bago. Lagi asa man siya gisin niyo pagkuha sa imong bagong number. Nanawag mo ko siyang iyaan. Okay. Wala ko kabalo kung naghatag ba sila or nangayo siya. Tapos nanawag siya sa ko, yan pong gipuyok. Pero wala na gid. Wala na kay wala na siya nanguot pod. Wala na. Ay wala man siya. Kung namuyog to tapos nanguot to, madadada pa to no. Oh, wala gihapon. Yan boom boom boom. May last niyang sumbag sa kuawa naman po dayon. Okay. So pag imong pagkuan, pag story niyo last mo na nasuko na din siya, hindi siya nga pabarang ka. Oo, katunihon ko siya nga dili na jud ko, dili na ko kay napulaan ako sa imong batasan. Ana din siya sa kuha nga, sige, kung dili ka maako, patas na lang tang tulo. Pabarang ka. Ipabarang daw ko niya, pila kong anak. Nakikaila diha nga manguntrag barang. Tawag otro lang gana po. Limited sa 10 minutes. Tawag otro lang ga. Megala, barang-barang atong istoryahan no, layo pa ta sa Holy Week. So ikaw medyo nahadlo ka karon nga feeling nimo ba sige tinuod mabarang gyud ka mo na imong kakadlokan. Oo, Tita B. Takano saan lang ni nagsulti sa imo bago lang? Dugay na. Well, sabi ni saya nga pag-istorya naman po'y panangga gidawana, no? Naman po yung nilang isangga manguan sila ko mangita ka lang kay kaila diya nga dipin sa daan, hala sige mo pa dipin sa daan. Pero kung seryoso pag-istorya kami diri si Tita B, di magigay mo tuog mangingana lang ga. Basta kay may lang kag faith sa Ginoo, may yung pag-ampo, di na siya makuan. Kung naman nga siya yung mga gulat-gulat siya mong kinabuhi, ayaw irisa ng iyang mga text message para pwede ni mo na i-against para sa iya, ha? Kung yung kaso manggaling nga nagi di maayo nga buhaton sa imo, ha? So kung nasa yung mga text, nga mga hulga-hulga, ayaw i-delete, pwede na ni mo mahimong ebidensya. Ako sa imo, ha? Kung namanggalin, wa man po'y mawala kung mututag binisaya. Kung nakikaila diha nga kung sa'y na'y pangontradaan, barang, hala sige pangita. Pero ako sa imo ha, i-strengthen imong faith, mag-ampo ka kang Lord, tapos ipadayon imong kinabuhi. Ikaw ba, college graduate ba ka o high school ra? High school na, Tita B. So may imong plano mo, padayon kag eskwela o narbaho na lang? Nanarbaho na lang. Nanarbaho ka karon? Mga playan pa lang, Tita B, kay bago pa ko diri. But if ever mangyod na makakita ka trabaho, makuha nga, kung mas possible makita kag mga uban pang vocational dia, eskwela gid lang ga. Ha? Pangita gi pa maagi nga madungagan imong kaalaman. Kay matupaner ni baron kapag walang knowledge, walang power. Okay, Tita B, salamat. Ipadayon ang let. Tapos dili diretso mo bika ha. Basin na po magpakaamahan mo, bika na sadta. Kung naman galing mangoy, wala sa kung niingon nga di ka manguyab. Like, magitong inspired ta, di ba? Kung naman galing manguyab sa imo, medyo dugay-dugay ang pagpanguyab. Kaya di man nimo matest kung tinud-an na iba ni kung medyo taas-tason nimo ang pagpanguyab. Tapos number 2, labi na sa imo ang anak kay anak. Kay kasagaran mga ubang lalaki, admito na natin ubang mga lalaki kung lahir lang pala na ko na kay anak, kay feeling nila, kani di na ni magpa-virgin, mo bika ng diretso, kinanagoy anak. Ang alam mo yung mentality, which is para na ako, dili sa ingon nga natin anak daan, mubika na lang din tagdali-dali, dili. Ito ni og bili ang atong mga pagkababae nato. Dili sa ingon nga natin ang anak, di natin magpakipot-kipot, ha, dili. Ang importante diri ilaylaw, dapat ang sunod nimo nga uyab kanang pangbana na gyud, kanang dawat niya nga nakay anak, dawat niya nga ingana imong sitwasyon. Kay lisod kay nang ingana lang nga pag ila-ila pa lang, uy gwapo ganahan ka ni, nisugot na dayon ta, tapos nibika na rin ta, kay abi na to muna ni, tapos
Wala na, nasuman, biyaan na po na ta. Ikaw na nag-ingon sa imo palang tingog, murag attractive man sa nga pagkababayi, gwapa man sa ka, so dili mabala ka. Pila edad ni mo? Mag-21 pa Ay, karong sus. 4. Ay, kami miss pa kayo mga igala pula-pula pang agya na. Para pa nagtambis mga igala nga mo pag ipagpula-pula gikan sa pagkaputi. Okay. Dili mo bika diretso ha, bantay ha? Okay, Tita B. Okay. Tuwad lang ko. Hoy! Bye. Joke lang. Bye. Di daw siya mubika, may galamutuwad lang daw siya. Hoy! Mga baba ninyo masukot si Papa Jesus. Dili ganahan si Ella, na masukot si Ella, ha? O si Rayburn. Hoy, bastos ka. Tanawa. Hoy, bastos ka. Alauna! 40 sa atong oras mga igala aperti kayo. So, ang inyong ayan, Tita B and the place to be. Gwata ko diri, ligwata ko bi. Hello ko diya sa kuan. Hello ko diya sa may First Valley Bank. Diya sa may second floor ng mga gapaminaw nga gusto magpa-advise. Paki-PM na lang sa ako yung problema. Hello diya sa talang kaway-kaway sa tanan mga taga First Valley Bank. Katrending ba ning mga kuan ron, mga ubi cheese pandesal? Best ubi cheese pandesal. Oh, grabe trending kayo. Naibang gilin niya. Tanawan ninyo ang vlog nilang Master Poppy o nilang Joe Romantico. Kung giunsan nila ang mga challenges para lang yun makakuha ng ubi cheesecake. Pandesal. Basta na yung ube! Ate! Trending kayo. Di ko mo toong alami na kung di yun na mapadala diri. Hindi na mapadala diri kay hurot-hurot galing stock, no? Ayaw rin makinumdum ng mga produkto sa to basta wanay halin. Pero grabe galing halin, snub na silang tanan. Pag mamingaw na galing, kinumdum mo ato sa unang atong pandesal nga kuan. Sige ito? Itong before sa balulong. Galinyahan sa unas kugon. Grabe kayo, paspas. Kung sa kapaspas kabibo, paspas po rin namingaw. (0995-335-2093). Okay, balik ta sa atong mga texter. 0995-335-2093. Gimingaw ko ni ko ano, John Michael Batilo. Engineer! Shot sa engineer. Tita B, yan ni akong problema. Kay nag-away mi sa akong uyab tungod kay narongsen ko sa iya ha. Patay. Hello? Hello, Tita B. Uy, kinsa man eh si... Yan eh. Yan. Pila may edad ni mo yan? 26, Tita. 26. Bae, laki, tumboy, bayon. Lesbian, Tita. Lesbian, daan ko pa. So, imong paboritong kanta, kabalo na ko unsa. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tinood ba na nga muna inyong favorite song? Depende, Tita. Imong uyab mo, unsa mga nga klase nga lesbian kanang butch o kanang babaeng purma? Anong bots, Tita? Butch. Kanang butch may gala kanang lalaki purma. Tapos imong girlfriend pila naman mo kabulan?
Tita? Pila na mo kabulan sa imong girlfriend? Kuan na tita, 1 year and 6 months. 1 year and 6 months. Ay, gayon sa man itago ba ni nga relasyon ni o dawat sa tibok pamilya? Dili, yung mama ra nakabalo tita. Iya, unsa na? Yung mama. Nakabalo. Imong parents di ay. Layo man na mo ka tita God. So, kabalo po di mong parents nga nakayuyab diri? Wala. Ngano man, ipagbawal. Wala siya kabalo nga yugmoch wax? Kabalo man tita. Kabalo. Pero aw sila knowing aan ka biocams. Feeling nimo ko makabalo sila nga aan ka biocams masuko si AMS o si APS? Dili man tita ay kabalo man pud sila kung unsa ko. Okay. So may nag-live-in na mo ani? Atong wala pa siya nag-eskwela tita, nag-live-in ni. Pero karon wala na mo nag-live-in? Wala kay di man siya gusto sa eskwela. Wala na ako siya gipugan. Di kibali ka to nag-eskwela siya nag-uban mo. Ta? Katong nag-eskwela siya, nag-uban mo? Wala tita, katong aging ato kay wala man siya nag-eskwela. Bali. Katong wala siya mag-eskwela, nag-uban mo. Takaron nag-eskwela na siya. Asa man siya nagpuyo ron? Tita? Asa man siya karon nagpuyo? Sa Balingasag tita. Okay, ikaw layo ka, long distance mo? Ako sa Cagayan. So nahulog ron nga long distance na mo? Oo. Amang ka, pila naman mo kabulan ani nga long distance? Mga 5 months. Uy. Kano sa mulas nagkita? Mga 1 month na po may nagkita. Agay! So 1 month na mo wala nakakanta og la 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 la. Dugay na wala na sa kabulan na pod? Tita. Agay. Kisay mas kusog mo kantag la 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 la. Ikaw o siya? Ako tita. Puli po, ikaw. Pero siya mo kantag po siya la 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 la. Dili tita eh. Ikaw na dapat? Dili na dapat siya po maglalalala? Dili. Mo ba? Di siya ganahan. Ganahan. Pero kung pabuton ka, ganahan ka nga mo kanta siya lalalala. Dili po tita. Sama lugar pag... Sama niyo ay. Pero nakatisting na ka nga ikaw mo igikantahan og lalalala. Oo. Pero okay. Ganahan ra ka. Okay lang tita. Okay ra. Wow. Bastos ka. Ang problema karon, narongsen ka og nag-away mo. Unsa may imo narongsen mo na problema karon? Sa ako mo tong naila tong tandipita. Babae. Agay! Gusto na po din siya mo kantag laing lalalalala, Ang galing mo! Unsa imong message nga imong na-send? Narungsin ko sa'yo na naman ko nga daw di okay na sa'yo mo atong nataba tong kandi. Okay ra ba? Unsa imong gi-text? Nana ko sa'yo nga okay ra lugar to sa'yo mo atong natabo atong kandi. Nga na itabo atong Sunday? Tita. Ay! I love you when you call me señorita. Tapos, nakuratan din ka nga, hala, sayop ako na send. Nakurat sa tita, nakurat po ko, kaya siya may na-reply. Kasi yung ingon. Yan na siya nga, bantog na kay wala ka ni ani, kay nanamay mong pagod ya. Agay! So, naitabo ninyo atong bayhana di ay. Oo, na tita. Ay, kisa man, ikanta, nakalalalala na puga? Oo, tita. Ay! Sayaw mga choy. Choy, mga choy. Pastilan gini mo ba? Bilim na ko, idol na ta ka ba? Ikaw na gina kong idol. Lupig pa ni mo si Hilas King gihapon. Imong uyab-uyab ni mo na yung bago.
Dili man may uyaban ni tita, nasabay lang na ako bitaw. Nasabay lang tapos naglalala na yun? Nag-inom man na nga tayo. Ayay. Pag umanog-inom, medyo Natulog nahubo. na rin tita. Asa di mo nag-inom dapit? Ito sa balay sa akong barkada. Tapos pag inom, medyo nagplansya-plansya. Murag nalahi ng pananaw. Ayayay. Kisa may una, ikaw o siya? Siya. Ayay. Reaction ko. Ano siya yung gibuhat ng hilam-hilam? Dili, tanawa ramang gusto si tita. Tapos nang halok o galit. Dili, gigunitan akong kamot. Ayay. Tapos ikaw, unsa man ka pabug-hubog ka, bisag dili hubog. Ana walagi, ana maginagyud ba? Tapos unsa yang gibuhat niya sa imong kamot? Tita? Unsa yang gibuhat sa imong kamot? Gigunita man na akong kamot tita. Tapos Mo rin to nga. Ang isa ka barkada na akong magod, tungay. Ibali dapin ng doa. Mo na din to tita, kaya gigunita man akong kamot. Naglahi, nagsiparit, nagtuluganan doa. ayay. So naglahi mo kwarto. Tita. Agaga Marilo. Talito rin nagsugod ang kanta sa la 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 la. Naitabog yun. Tita. Ayay! Kabalo ba siya nga nakay uyab? Kabalogin tita. Good. So muna yung nakalami ba sa makabalo siya? Daw bi, kaya narongsen man ka, nasuko siya. So unsa man, namuyo ka. Unsa mo pag sumangili mo, yun mo paglusot atong imong rongsen. Nana ko nga, dili man to ako. Wow! Gigamit lang imong cellphone. Ni anak ko nga, gigamit ako pag kumangkon. Wow! Gamit pa rin po ng linya. Dahil mo na ng pinakalatag yun na linya, mga igala. Ba? Kadwa na karon kadlaw tita, di na siya makontak. Siyempre, ikaw lugar, bi. Balion lugar na to, bi. Balion lugar na to, bi, nga siya mo'y narongsen sa imo at aniingon siya nga salamat atong gabi una, ha, kay lami kayo. Na mo anat sa ganahan pa lugar mo reply. Tapos, ang nakapangit pag dato, kay di lang yung narongsen nga nasayop og meaning, tinuod pag yun nga naitabo, di ba? Tita. Tapos ipasabot nimo nga nabalaka mga karon kay bali mas pilion gyapon nimo na imong uyab og daw bi katong bag-o nimo unsa man ang bag-o? Mas kuan pa mo kuan ang akong uyab tita. Pero nasa sa dool ang bag-o. Ako sa imo ha. Kay sa ngalan nga ni Sukol man ka ng bag-o nimo, taga so parera mo taga dool ra mo balay. Dili, mga kuan pila lang ka-distance. Pero mas dali siya ma-access, di ba? Kung gusto ka makipagkita, makikita siya, di ba? Tita? Di ba? Kung makikita siya, pwede man siya makikita, di ba? Oo. So, ang meaning to say, nipatol siya sa imo, so okay siya sa imo, tama ka ng bag-o? Tita? Nisukol makasa sa imo, nakikanta man po ka sa lalalala. Tita. Okay ra sa imo nga, okay ra sa iya nga, naglalalala ka sa iya, ha? Oo. I'm sure, gwapa po ng bayhana, no? Kaya di man sa siguro ka mo lalalala kung apiki nagnawong. Kung dili po ka, di po ni mo na type, di ba? Yes, tita. Ako sa imo, ha? Why not ka na lang ding dool, kaya at least naadya sa dool. Sayangan ka? Mas maguna ko tong ako ang kontita. Well, number one, langgaan niya, ang kamatuoran ha, paminaw ha. Ang kamatuoran, number one, bata pa ka. Number two, kanang relationship nga lesbian o babae, medyo dili gina siya normal sa kanang babae lalaki nga relationship. Okay? Number three, kamatuoran nga dili po tanan dawat ang ingana nga relasyon, tama? Okay, so ako sa imo ha, kay kung ikaw pabuti ka sa imong gusto, kay bali gusto ka nga nagmahay kasi imong gibuhat, kay gusto ka gusto ka nga di lagi kasi imong uyab, gusto ka nga magbalik ra gyud mo ana, takalimtan na nimo ning bago, ana ba imong gusto mahitabo? Tita. So meaning to say ba kung magpis na mo ana imong uyab, di nagyud ka mo patol aning bayhana nga nasa dool?
Dili na. What if pumutek sa imuha nga gusto ko bi nga kantahin na po kog lalalala? Dili ako naman, sige, black tita. Kay sa tinuod na ilang lisod man imo kay lagyo biya mo. Kung seryoso ka atuan gid mo siya didto. Kay kanang naitabo sa imo nga wrong sen medyo major na nga sala. Major siya nga sala because na wrong send ka tapos tinuod pag nga naitabo. Okay ra tanag na wrong send. Ganang iya lang nasayop og pasabot pero dili gid ito mo imong pasabot. Pero ang problema tinuod man gid naitabo nga naitabo. So kung gusto ka nga magbalik yun mo og seryoso ka nga ma-okay yung relationship adto isa dito. Lagi, mato man ko sa'yo karong sakit. Adto pangipasaylo ino nimo nga sayo ana. Kung makalusot pa kag lain palusot den larga. Pero kung di na mada, cannot bring, wala na. Tawag ko lang ga. Ano problema di aron? Okay ra ta ko ato primero nga narong send pero save lang pagsabot. So maato ka dito ha, Sabado. Tita. Tapos kung katong daw bi kung manawag to imong bago kay buron naganahan man. Dili na gyud ka mo reply, promise. Wala naman, black mangod na ako. What if kung mo anak isa sa imuha? Tita? What if kung mo anak isa sa imuha? Dili, yun na ako tita nga. Ayun na ako nga wala ko dari. Wow. Kaya ang imong piliyon kay katog yun imong uyab dito ana lugar. Tita. Sige, imuha man ang desisyon lang ga. So, ayo dili na makayag ko adto didto pamuyok taman sa ginhawa. Kung makapakita pa kag laing palusot, halaga buhata nga palusot. Pero kung gusto ka nga honest ka, sa imong pagtuba kung aminon ba nimo nga nay tabo, iya ka mapasaylo? Ikaw may nakailan niya? Tita. Dihaya ni mo eh. May galing iwa pa na mahilis si mong dila. Wala pa mahilis? Wala man tita. Lasa lang gilang ga. Usa man ginang sakto na nga hinay-hinayon o paspason? Parang walang hinahinay rapid. Ha? Hinahinay lang. Hinahinay lang din na. Dili din na siya paspason? Dili kay. Anong di man paspason? Mas linat man panghinay tita. Kaya makinig mo. Party kayo may gala. Uy, bastos ka. Sige, salamat lang ga. Sige, salamat tita. Bye. Ato dito sa iya ha. Tita. Bye. My only radio N-O-R. More kwela, more saya. Para sa bidang kabarkada. Asa mo na minaw ron? Asa mo gibutang ni Lord? Tana okay ra mo. Tana kani nga programa makawala sa inyo kalaay diha, kakapoy. Labi na sa mga suki na kunti paminaw sa Spotify nga nasa laing nasod. Pag ato na Singapore, nakita ginaw nga di lalim mga igala ng layo ka sa pamilya, no? Kalangi ka maning kamo, di ka magpaluya-luya, kay may matundiriya, kay namantay mamadaganan, natay kuan, ano ba? So kung medyo hinay kag baga, ayaw na lang dyan pag abroad mga igala, kay magpamingaw-mingaw ka na. Magsilbi. Tita Bima yung hapon sa imog sa mga gapaminaw. Tita, unsa man ako ning mama sa akong kalibin na iyang mga og iyang mga ikago nga grabe man kayo man libang nga wala ra ba na ako gipangilabtan. Gabuhat-buhatan ako nilang istorya na matagan ako nimo advice. Nanapunta ning gabuhat-buhatan og istorya. Again, pag mo yung galita gabuhat-buhatan, minto si dili tinuod, no? Sige, tawag do itawag. Kay bisag asa ta padulong kanang manliba, kanang mga tao nga naisulti nga di maisiw, di gina mawala mga igala. Bisag unsaon nimo. Bisag asa ka padulong kanang manlibakay, mandautay, anan, di gina mawala, promise. Bisag asa.
Ang solusyon lagi dia basta kay honest kasi mong kaugalingon o ikaw mismo nakayon ka nga kabalo ko within my heart. Wa ko'y gibuhat, di ka angay mabalaka. Sige, tawag doy. Padunggan ako sa mong istorya nga nung unsa nga klase nga libak ang istorya nimo. Ang problema ani bitaw actually dili man naman libakay, ang problema dia ang imong partner nga nituo pod sa libak. Uy, kabalo ka kanimong bahala ko ambi. Tay ikaw sa karong kay problema kay imong partner nga mura tan na imong gisaligan, nituo pod didto sa istorya, awa na yabo na ka. Katungoban dia, wa man sila ni Lord ni. Tita B, Linux ni 26 ang age, makawalay gana sa sex akong partner, Tita B, baho siya, how to tell him. Uy, sulti eh. Sige, tawag. Sige, itong mga nakatext na tawag na. Hello, ko da, gipangmingaw ko ano lang. Architect Franklin Saplot, kang Architect Chupao, and Associates, kang Pidoy diha. Musta laman mo? O sa talan mga member sa Lions. Naman day tayo ko golf tournament. Hello! Hello, Tita B. May hapon. Inay sa gamay mong radyo B para di kay ko mag-echo akong tingog. Paminaw lang sa cellphone. Sige daw. Okay na, Tita. Ana, good. Pila edad mo lang ga? 26. Kani mo ang, saan ni mong yung partner? O boyfriend pa lang ni live-in partner? Kwantita ako ang sanang ban. Husband, ha? Yes, Tita. So, pila na mo katuig minyo? Mag 9 years. Wow! So, unsa lugar ni mo reklamo nga baho? Dugay na ni nga baho o lately lang ni nga baho ni? Bagura man na siya, Tita. Unsay pasabot ni mo nga baho ang iyaha mismo? Dili, Tita. Baho siya laway. Sa iyahang baba o sa iyahang lawas? Baho siya laway, Tita. Uy, kanang... Kibali pag-kiss ni mo, anak siya pa lang? Kuan kanang pag mag-contact ni Tita. Ang iyang baba lugar? Yes, Tita. Makawalay gana, Tita. Uy, unsa man akong buhaton. Kasi lang, sa una pa na ingana o karon lang siya lately? Karon lang, Tita. Mga 1 year. Mag 1 year na siya ani. Kalang pag manghanggat siya dampa-dampa, kinsa man ang manguna, ikaw o siya? Kasagara? Siya, Tita. Wala pa ni mo gitry nga, panot bras sa kajot, panot bras, ana. Maggatot bras na siya, Tita. Pero ambot ay. Ay lang ka kajot lang, ayo tumbi ang tiil sa bata. Kaya lang. So, teka muna. So, paghanggat niya, bisag na nutbras siya, nagya po ng baho. Nagya po, Tita. Unsa man siya ka ng bisag diligikan sa trabaho? Murag kuanan niya, Tita. Unsa Muraog? Nature na sa iya, hangunana siya. Pero mo lagi akong pasabot, bag-o na ni mga, a month lang nga na hingana siya. Mga 1 year na yun, Tita, di na gid makaya. Wala po ni mo gisusi nga lang. Anong nalagi, bawa po kanino lang. Bawa lagi laway lang. Mo gani, akong ta siyang ipa-check up, Tita. Nga, dili, mapugod siya masugot. Sig mahal ang pa-check up. Unsa man ang baho, ang pagbuga? Sa pagbuga? Ang laway, jud, Tita, bukig laway nga. Paglasa ni mo. Pagtsula ninyo, malasahan ni mo, lain na, pero tinuod ba na, in fairness, makasabot ko sa imo ha, ang pagpagana ba sa sex in fairness, dako ba yung factor yun ang baho, mga igala? Ganahan, tama. Nalbiya din na ni mo nangunana. Makawalay gana na dayan. Ang may tabo din, anak, kay dili din mahuman. Ang may tabo, siya rin na buto, siya rin na satisfy, ikaw wala. Tama ba? Oo, nana, Judith. Mahulog nga siya mo'y nag-enjoy, ikaw, muragwa, nagyun noon.
Oh, ana jud tita, sakto jud. Kaya problema magud ana kundi siya magpa-check up. Basi dili po daot yang ipon. Kanang daot yang ipon ang isa pero Ay. dili lagi siya magpaibot tita. Na. Paibot, grabe na akong convince sa iya ha, dili gid siya oy. Bisa pag kumu-action sa og kanang panguit ni mo ka nga dili na ko di samok man kay ka nga. Or mag, Yeah, may pag magmas na lang day ka ani kay mura pag na coronavirus ang Samot man gid na tita oy, makawalay gana. Alam mo sa tinud na ilang, may na kay nanawag ka sa tanan mga lalaki nga naminaw karon. Ayaw taon mo ka-insulto, konsultian mo sa tinuod sa inyong mga partner nga nay something baho. Mas may galing ng atong partner mo inisulti kaysa laing tao, mas makasakit kaya na. Kaysa imong mga office mate, ikaw babaho kay kaglaway. May galing atong partner kasi sila mo yung nagsulti. Ang problema ron, basig na mas lamion karon mo dool nimo dito na nung ka naigana ani. Kanang dili good gusto nga maitabo nga maabot gid sa una nga point tita. Tama no. Pila edad mo lang ga? 26. Ako'y active pa kayo na nga edad ba? Ang problema nimo karon kay di siya maminaw mo na niro ng Ang problema. ako yung mas problema tita basin ako na noy magsakit kay every time biya magkontak kay dili biya ko mahuman. Correct, tama no. Hindi ka mo abot sa climax, tama ba? Dili gid tita tunga ra Siya gid ra. siya. So kibaling na itabo, siya ray nakakuan, iyarang mata ni sulirap, pero siya ray nalamian ang ending. Wa na gyud ka nag-enjoy, tama ba no? Ingana may tabo. Una na jud tita. Kay sa tinud na ilang may gala no, kani matured nga topic sa mga magtiayon diha no. Kani biyang panagtagbo bitaw no may gala pagdapadampa, di ba ni pwede nga kamo lalaki kamo rin nalamian, dapat bigit ang babae pod para mag-enjoy mo aning binuhatan sa tinud na ilang nga istorya. So para sa imo karon ang problema, so unsa lugar ni? Dugay-dugay na kawa makakuan. Ang ending ni mo ni mag all by myself na lang ka. Kanang time nga kanang mahuman pero kanang kasagara gid kay dili jud ko mahuman. Or imong buhaton, ga foreplay pa ba dili na? Diretso ba siya? Wala na yung mga pasikot-sikot pa? Siyempre mas ganahan man jud tita kung dili mo diretso. Napay po sikot-sikot pa. Oo. Siya ba gahilig ana magpasikot-sikot? Ganahan di ko ana tita oy kanang Foreplay. dili mo diretso. Oo. Kaso lang gid tita kay imbis ganahan na kay ko na mas smell dayon ako nga naingkig ba ko. Tama. Wala na di akong gana, wala na dayon. Unsay maayo na lang magdala kag mas tapos maing ka nga uy ano, matingala mo na siya. Uy ano nagmas man ka? Ala nga di na ako makaya. May siya pa nga burong mo mainsulto. Kasi na lang bitaw. Bala pag burong mainsulto siya. I don't know lang nga kung kuan. Pero bala burong mainsulto. Inunin mo siya nga lang. Ganahan mong ikulangan nilang. Pero nga ako mong ulang kayo. Burong mawala akong gana. Every time nga na yung masimutan. Ato na ipacheck. Kaya basi mag-uusahay. Dagan na yung klase-klase na it's either kay kung nanutbrush na siya, bagong panutbrush, alimugmog, maugyapon. So, pwede na sa daot sa ngipon. Tapos, for example, kung okay ang ngipon, usahay diapon na sa iyang digestive system. Na something sa sulod sa entiyan, nga bisa pa kung sa panutbrush, na something nga burag muna yung gawas. Pero kung yung kang burag mauglaway, so nara ginabit in sa mouth. I-try daw og ipalimugmog og kanang kuan. Sa kanina nga ng joy. Joy na no? Kumanin na Listerine. Gasto lang ba? Pero Ako na nang gitry tita oy. wag yapoy changes. Wala gyapon changes. Pero nisugot po siya nga. Imoyin ka nga, ipanutbrush sa dito, musugot po siya. Musugot man siya tita. O di meaning to say, naminaw siya. Baka hadlok na siya magpa-check up kay feeling niya baka dago gasto. O maulaw siya. Makabalo siyang sakit. Mao na isa ka problema ron, no? Baka maulaw siya. Or basin, makatandog kung nas garbo sa pride sa mga laki, kabalo na ka. Pero kung nang dili makabuo, basi yun niya baog. Tapos in fairness, lugar, na iban ba mga lalaki, pag magpa-check up, mo nang di sila ganang magpa-check up, kaya matandog ilang garbo, basig sila mo yun ay problema. So actually, imong problema karon saan mo pag-convince sa imong partner nga iyan ang ifa-fix ang iyang magpa-check up kung unsa gi problema. Kaya ko akong buhaton bitaw sa imo magmaskara nagigana ba? Tumatingala siya nagmaskara man ka. Para di lang ako na masimutan ng baho. Tabi siya mainsulto siya.
O saman, magpa-check up ta o magsige lang kung maskaraan ni. Ay, try na po nang unana. Ikuan mo ba? Or kanang masinsinang yun lang. Ganahan yun ko lang, pero lang di na yun kumulong kay Borag. Sayang lang, mawala yun akong kanang dawin mo pagsulti sa ako karon. Mawala ko gana lang kay lahi mga labaw. Please, amina, ng mga namina po nga bana, promise, dako yun ang factor ang baho ay, promise. Kanay uban diya, maklaro ka. Kana mo kong physical appearance, bura mo kung nagkanang cake ba? Lami kay kaunon ang cake kay tungod sa iyang design, tama? Kanang lami ang ang iyang toppings, di ba? Lami siya kaunon. Pag-ingkit na nimo karon kung nakay masimutan nga murag panos or nakay nalasan nga murag aslom, di ba di na ni kaganahan? Saan man yoy? Lain man, parera kay po na sa sex? Primero, gwapa, lami, uy, bagong ligo, pak. Romansa, paghingal niya, sus, nanimaw imbornal doon sa o man na. Pa kung ba na tita ka ng grabe 6 appeal ba? Tanawa. Gwapo. So saan nimo na? Ang pagsimot nimo kana matunong imong ilong siyang baba o bisag kung saan nimo likay manimahog yun? Pag humaniya og kuan kanang sanay romansa mi tita. Oo. Bura mapilit-pilit ang laway, ang lugar? Unana. Unana din, turn off na din ko. Correct, medyo mawala gana na dayon, no? I-try na, magmaskara ka, or i-try ni mo kung ano, nga naman kalalang. Gusto gyud ko lang, pero saan tamang yun na, kung pwede pa lang, kaya sa bagay, baho raman na, kung pwede pa lang, butangan ni mo albatros ang imong ilong. Butangan ni mo albatros para dili kayo ni mo masimhutan, or mag-change position na lang ka, i-try ni mo mag-change position nga dili matunong imong ilong sa iyang ba. Ang hirap naman nun. Lisod po tita kung maingon ko nga time out kay mga alcohol sa ako. Bansakan sa natong max, ha? Kadyan lang. Ita, noy. Kailangan mo na lalaki mo cooperate, anagon. May galing ka, gigasulti ka. At least, may kasi nga lang, gusto pag yun ko, lamig pag yun kay romansahon, lamig yun kay makipag-sex, pero ang baho lang yun lang, may please. Pwede ba nga ato nang ipacheck para tuloy-tuloy ang atong ligaya? I'm sure. Ikaw may nakaila si mo ba nagon? Ako di mo kaila ko sa iyong personality because nagay mga lalaki nga magpasalamat pa, sige lang, magpa-check a willing. Napoy ba mga lalaki garbuso? Bisag nanimaho na mo yung gapon, dili man na ako. Kung may magsuko-suko, napoy nga lang ang mga lalaki. Sa tulad anay lang po, makalagot sa ni sila ba? May galing mo, gigisultian mo sa iyong asawa, kaysa laing tao masulti ninyo, masakit na. Diba? I-try mo siya, it's either magmask ka, tamatingala ka ano magmask ka, kaya di ko ka, kaya nun, or, maingon yung ka nga, di ko makipagsex sa imo, kung dili ka, di mo na buhaton. In a week ba, kapila ba mo? Sa kuan Sa kasimana? 3 times a week. Sahay, wala duty ta kay makuan kaya po. God, sayang ang 3 times a week. May nantana na, healthy na kayo ng 3 times a week ba? Naiuban diya, once a month na lang. At least ikaw na pa imong gana. Swerte galing sa ana. So ino ni sa imo lang, ganahan kay ko sa imuha, na pa ko'y gana, lamig yung kay ka lang. Pero pwede ba na to sulbaron na to ng burag na something, naman something nga baho lang, burag mawala, maturn o ka ba? Ano ni mo ba? Okay, tita. Tapos baliki daw ko lang. Effective ba? Para at least ang uban na naminaw ron, makaingon sad nga effective ang nahitabo, ha? Naputol na siya mga galang. Alas 2:42, time check ito ka natos, ha?